This video guys no is magaihaw na butag manok Bisaya kay murag lami na pud kayo may kaon og nay manok kay moron og mo ni guys no ang ako ang manok nga Bisaya nga ato nga ihawon karong adlaw kay mo ni ato nga tinulahon kay pertig yung lamia ang sabaw dinhi nga manok Bisaya basta manok nga Bisaya guys no pag kanindot kayo sa sabaw ani tamis gid guys og karon guys no is init day ko ni og tubig para na aho dining ibubo dito sa akong inihaw na nga manok para ang balhibo dali ra kayo matangtang kay pati yung gahiya kung di ta magagamit og init tubig di pod matarong og hinlo ang iyang mga balhibo mo na guys ako na siyang gibubuan kay arong mahumok gid ang pagtanggal nato sa iyang mga balhibo. Og guys no, wala din ako gipakita ang pag-ihaw nako sa manok kay pertig yung mga usig mabiya sa ta. Og manis siya guys no, ako nang siyang human ako bubo og ako nang siyang gitistingan og larot ang balhibo. Okay, karon guys humok naman kay murag ato nini nga dalion guys no kay perti nag yung kutasa. Murag alas 10 na guys, dugay pa ta ni magaluto kay kuti pa ya po ni hinlo aning manok basta ato yung paspasan nga ato ning i-pass forward para dali ra mahuman. Okay guys, ting og nahuman naman guys no ang pag hinlo nato pagtangtang sa balhibo og karong buhaton nato guys no kuha na po nato nig lamang loob kay arong na mahinlo nato na jud ang atong manok nga inihaw. Kung guys ako na siyang hiwag-hiwaan kay kuha na to og tinae. Og karon guys no nahuman pod nato og panghuha og tinae atong buhaton na pod guys no ay ato na piling pangluka-lukahon ang kay arong matadtad na nato kay arong kuan na mahuman na gyud nato ni og karon ako na siya nga pangbungkagon guys no kay arong masugdan na nato og tadtad ning atong manok kay murag putas na gyud kayo din na gyud bantabang sige nagreklamo ni atong bitok mga guys no. O mo ni ang ako ang gibuhat sa manok ato na din nga kalingawag bungkag mo na guys. Ako na siyang gilangkat perting gahiya guys no. Na tanawa na siya guys. Mana ni ang akong manok Bisaya perting yung lamia. Ulan lang bungkag na sad ang bahaw ni guys. Akin pagluto na guys na inis ano ni nay binukid style na ni pagkaluto kay murag damo matay mga bisita kita raman og araw po mga pamilya guys no ang mukaon og di practice tagluto kay arong bon puhor wag mo minyo ta kita na pa maga luto balag inato basta kay magbusog pito guys no tinuod gina guys magpractice ta samtang baskog pa ta arong maka maupo ta sa buhaton sa sulod sa balay ba. Og nabungkag nga nato ang atong manok guys na ang atong buhaton na po guys na is ato na pala nga tarong pino-pino kay arong mudaghan ba kay murag arong sulit po ang atong pag higop sa sabaw pagkaon sa unod balag pino basta kay busog gihapon guys no. Okay kayo na guys mga bungkag ganing bahaw ani. Di lang bahaw mabungkag guys basta bagong niluto apilog bungkag samtang kutas kayo guys no ning wa tay buhaton ba ning kaon na koy tirada guys no arong kusgan mabuang guys ba ano naman na piti na mahuman guys no samtang nagtadtad guys sa manok guys no o pong papay na guys no is hagpat sa kamunggay wala na ako video guys no kay murag wa tay cameraman ba gipokus na ako sa pagtadtad sa tong manok kay wag na pati cameraman guys no ay sa makita na to sa gibuhat sa hampo pa og andam po siya og
kung ano po yung papayas no, gagkuha po siya kapayas no, ija na po niya gi hiwa-hiwa ang kapayas kay aron madali ang atong pagkatrabaho o kanang gipaspasa na po ato na pong i-fast forward para dali maman guys, tanawan ninyo. Ug nahuman naman guys no, ug tagtad ang atong manok ug karong buhaton nato is magakuan tag andam tag lamas, magahiwa tag lamas eri mga sibuyas kay usa po ni makadagdag lami sa ato ang nay sinabawang manok nga Bisaya nga tinula. Perti gyud. Ug na po tay mga luy-ay ni guys no, at pilahan po na to para samot gyud og kalami aron daghan tag makaon ba. Ana sa maribuhaton dai kaon. Ana man na busog gining tirada ni guys. Dugay kayo makahiwa sa sibuyas guys kay perti gyud ko ana. Ikuti kayo ni hinluan. Ana may tirada guys. Ato ning hugasan kay mawawa po ang mga kagaw-kagaw gagmay ba. Jawat gamay ra po'y makaon nato. Karon guys na is kakuha ko panaksan kay sudlan ako ani mga hiniwa na ko nga panakot. Ako rin na slice og nga gagmay og na po koy luy-ari guys. Ug mo rin tanan guys no nga ato ang sahog sa atong tinulang nga manok ug siyempre dili mawala ang atong magic sarap nga pangpadugang og kalami sa ato ang sinabaw or tinulang nga manok ug napay tangad nga pangpahumot sa ato ang sabaw ug siyempre natay kabunggay nga atong buwak-buwak sa atong sabaw nga tinula ug karon guys no is edit ko og kaldero area guys no mo ni akong lutuan sa akong tinula. Karon guys na init naman magbutang di ko og mantika ni siya guys no. Kaya ako siyang gisahon ning manok para mawa ang diyang langsa guys no. Kung isahon daan ang mga panakot guys. Ako ni siyang gitangag mantika kay init naman. Aso-aso na guys no. Karon guys no is magpabota nga moinit na po ning mantika kaya ato na pong ilunod niya ato ang manok nga gitulahon. Mao ni ang isang mawa ang lansa sa ato ang naay manok nga Bisaya. Karon guys no is hona rin ning gisahon ang mga panakot ug una hantod nga mo pagod-pagod ng mga panakot na sa nato ilunod ning ato ang naay manok nga Bisaya nga ato nga tulahon kay aron po mga muhumot yun ang mga panakot ba ug mo talabid sa iyang unod sa atong manok para ang iyang lansa is mawawa. O karon guys na isapit na nga maluto ni ato ang naay nga panakot ang pagod gamay. Sa man di ay huwat ana ilunod na nato ning atong manok guys kay murag di na ko kagwanta ba kay tukas na gyud ako na gyud hindi lunod guys kay ako yung gisahon. Isa po guys na is dali ra maluto ang atong manok Bisaya. Isa po guys na is gahion po ng manok Bisaya guys na bisag bata pa gahi ni siya. Gahi mga gahid unod pero lami ay kaman ay ug ako din siya nga kurawon og lundan din ko nagtangad isa po tangad nga padugay sa pawa sa baso sa ato ang sinula. Ngayon ka kung saan yung mitos na siyempre mitos sila mawa ng mitos na guys. Ngayon
samtang nagmikos-mikos guys no sa ato ang manok nga tugigisa o di madugay ato na dayong butangan og sabaw nga usang galon og ato ni nga huwaran ron guys nawa do na to ning tunga galon pero daghan tag matigop nga sabaw. Dugmok yung bahaw ni na usang galon sanggalog tunga ay furot ni bitaw to kaya tunga ra po guys no kaya ron po gamay na itong kaldero masubra ang dapon mawa na po ang lansa sa ato lasa sa manok Bisaya ug ato pong daghanog sabaw ano po anpad di po malami ug dag sabaw kay mawa anyang pag lasa anak na sa manaoy wato na to ni nga mahuman ta luto katong ipakita na to ang ato ang tinula nawa guys no namituon na gyud ang itong sabaw sa atong tinula pag huwat-huwat ta guys ug ato ni nga takloban kay aron mabukaw siya guys para nga arong dali ra siya maluto. Og karon guys no nangita di kog takob guys nga akong iali diri sa kayo nga jang takangan pertig yung inita sa tiyan mulabaw mo gani po ka atong tiyan guys kung ako nang gitakloban og karon guys abrehan ako kay akso nagkabukaw ang ato ang manok nga tinula kurang ako siya nga kurawon og ginamay og okay na bagid kay ato na rin nga timplahan nagkataod-taod og ma bukaw-bukaw na gisi gamay. Ginunda na ko diyag kapayas dai guys no kay arang mo luto gisi ang kapayas ba kung tako ko pagbalik wato na to pila ka minuto og karon na siyas ako karon pud gabihan og ana gyud siya guys no bukaw-bukaw gyud gamay og karon ako na siya nga timplahan guys tangan nag-asin na bang takos sarog di mahingog dagat ni guys no ito po yan bugangan tunga-tunga ra po guys no kay di po palibian basig man na kidney unja ta guys na malay kaingan na to inig kwe ta ning hindi ta kakaog tinulag utro ako na nagikuraw-kuraw guys na arong yung malami gid siya arong matunaw pud ang asin ba og ato ni mikos-mikoson samtang matunaw tanan ang asin ano siya guys ug karon tilawan na to gamay kung tilawan na to atong templada sa atong tinula kung lami ba ug ato ning mikos-mikos ano siya guys na ay sabit na gyud maluto ni atong tinulang manok. Siyempre ato na po ning abrihan kay bukaw na og ato ning kurahon og balik atong tilawan og utro po ay tangan pa din ako nag-sarap guys no kay murag kulang pa siya sa timpla kung naghangot kay gantay gunting karon dagay kay hangoton di madaplan wani siya guys no ako na yung timplahan og magic sarap para malami tiglan jud guys no hapit na gyud ni maluto hurot yun yung bahaw ani og karon guys no is nagluto naman jud hapit niya itong tinula og ato po na nga kurawon og ginahinay para matunaw gyud ang timplada na to ini gatong tilawan guys og balik ang sabaw kung okay na ba gyud ang timplada okay kayo guys lami na kayo gusto pa ni nga kurawon og dugangan pa kamay nga asin kay murag tabang-tabang gamay yan kina siyempre di madugay maghukad na taog luto ano guys para mukaon na taog paniud to karon guys gakuha di ko nang nay unod sa kabuok para ako tilawan kung sakto na ba kagahion or kahumukon ang ato ang tinulang nga manok ami kayo na paday kamungay guys na akong ibutang kay ano maibuwak-buwak ang atong sabaw nig haon kurawon ako ni gamay guys yarong luto ang kamunggay mikos nila gamay huwag akong tilawan guys okay na goods na ang timplada sa atong tinulang nga manok lami kayo urot ang bahaw ani yummy
Ah, ah, sakto na po pagkaluto ang kapayas. Okay guys. Ako na ni guys no, ang ato ang tinulang nga manok naluto na karon. Magahukad na to kay labi na kaayo ikaon. Busog gud ta ko ba na to kay anong kuan. Hindi na ito ang hukad. Kaya mga ang nata ko ana kung kayo guys no, aron di pod kayo malata nyo ang kapayas kung po lami kung kanon ang kapayas ug lata kayo. Na. Mao na ni guys no, gakuha kog usa ka hiwa unod sa manok. Kung ako nga tilawan kay murag lami na kayo kaon. Kay ting inita. Mo na ni guys no, ako nang gihangot kay ting inita Humok na guys, sakto na kayo kaon. Okay. Kaya guys na is naluto na nga to ang manok. Okay na kaayo. Di bye na guys. Kay na po ni. Thank you for watching. Bye bye.